DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Diyan usab ang tulubanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, now, pila na lang kaadlaw, mutapos na pod ang atong bulan sa Abril, dayon Mayo na, o pagkapit sa 9, no, kung wata malimot, himuon na ang atong pugnong lugaynon kon eleksyon. Ang tulumanon lamdag sa kahitasan, naninguha gayud nga magkatampo sa unsa man ang maayong gitinguha niining atong umaabot nga eleksyon. Mao naman ni ang atong nahimong naandan nga magpili gyud ta og mga tao nga maoy mo mudala sa rindas pangagamahanan, o wala man siguro'y tao nga wala mangandoy og maayo nga pagdala, o kanabang maayo nga maayo mo dumala. Kinahanglan dumalaon ng atong katilingban, ang ato bang barangay o ang atong probinsya, ang atong syudad, o sa tibuok yun, no? Nasod. Wala man siguro'y nangandoy nga dili maayo ang pagdumala sa atong buot mo dumala. Mo hupot og kanabang posisyon diha sa usa ka dapit, og sa makadaghang higayon kita napakyas tungod kay dili manggod insakto ang atong gihimo nga mga pamaagi diha sa unsa man ang atong parte, no? Unsa may atong bahin sa unsa man ang kanabang mga pagabuhaton diri sa atong kalibutan, og niining higayon na nag sentro ta niining atong eleksyon, og ubay-ubay na nga mga bahin sa atong tulumanon nga ato gayong gihingusgan ang pagpahinumdum sa matag usa og unsa gayud ang atong bahin o tahas o parte niining maong bugnong lugaynon o eleksyon. Ngano kaha nga malimot ta sa atong mga tahas, simple ra man gyud kayo kay kitang tao weak man ta, no? Mahina ta kumbaga sa Tagalog pa. O mas dali gyud natong mahimo ang
dili mao o dili insakto. Ngano man na? Kay kita lagi sa atong pagtuo kanunay gyud ta magpahinumdom. Basta wala gyud ang grasya sa Dios sa atong pagkatao, sa atong kalag, siyempre, ang muhari ra gyud sa atong kaugalingon, kana ra gyud ang atong pagkatawhanon. Nga maunang inclination nato sa mga dili maayo. O kanunay natong ipahinumdom nga kana, mauna man gyud na. Di naman ta ka, di ta kapugong nga naa na gyud ang atong inclination nga tawhanon. Tungod man na sa una natong ginikanan nga nagpakasala o mauna ni sulod ang kanang original sin o niapil na po ng inclination sa pagbuhat o dili maayo kanang gitawag na to sa katekismo o concupiscence. Nga bang ang tao mahiligo na gyud sa dili mao. O mao bitaw nga ang Dios tungod sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, may kuan dayon siya. May intervene gihapon. Putpusapot nga bisan nahulog ang tao, wala mo biya ang Dios sa tao. Nainom mo? O siguro katong nagpaminaw gyud na ining atong tulumanon sa pagsugod gayud, nainom mo nga katong ato na bang nahisgutan nga human mahulog ang atong unang ginikanan, hulog kana bang disgrasya kinahulogod. Pero wala mo buot ang Dios nga pasagdan na niya ang tao nga hulog na gyud nga wala nay chance nga mabalik niya. Ngayon mo, human mahulog ang atong unang ginikanan, naaman dayoy maayong balita nga gipahibalo ang Dios sa tao nga nahulog. Kadtong niingon ang Dios ngadto sa babae, o giing na niya ang yawa nga nagtintal ni Adan ug Eva nga naay babae nga makig-away but pasabot makigbatok o dili magpalingla, dili magpatintal sa yawa. O nga ang babae makig-away sa bitin, gatubang yawa ba nga nagtintal sa una pong babae nga si Eva. Nagtintal sa una na itong ginikanan babae nga ang gihulagway gyud sa Biblia kanang sa Genesis 3:15 nga babae nga mutunob, mupislat sa ulo sa bitin. Mupislat sa ulo sa bitin. Then ang bitin pod mo samad sa tiil sa babae. O nga naman na, gihulagway diha ang pakigbatok sa duha. Niya ang atong mga teologo ang buot ipasabot ana kana nang kumbate na siya, bugno na siya between evil o kana bang light o goodness. Mayon kita goodness meaning kadtong Diyos nun o kadtong evil mo na kanang dautan dili maayo. O ang babae nga gitumbok pahinumdum lang, gi-reveal, gipadayag nga ang katumanan anang babae nga lahi atong unang babae nga nahulog nga mao si Eva. Ang maong babae gipadayag, gi-reveal sa bag-ong kasabutan nga mao na ang babae nga pagkatawhan o nahimong inahan sa atong manunubos nga si Jesucristo. Di ba? Naana diha. Nahinumdum mo nga si Kristo sa diri na sa bag-ong kasabutan, iyang gitawag ang iyang inahan og babae instead nga ing tawgon niya og nanay. Okay, nanay man gyud niya.
Ngano man nga diha sa mga hubad sa atong Biblia, babae mangyod ang gigamit nga pagtawag ni Kristo ngadto sa iyang inahan. Ang atong mga teologo nga Katoliko moingon nga tungod kay siya ang gitumbok niya ng proto-evangelium, but pasabot unang maayong balita nga gipadayag sa Dios, human yun sa pagkahulog sa uno natong ginikanan nga naay babae nga lahi sa babae nga una nga but pasabot si iba, babae nga dili magpalimbong sa yawa, but pasabot makigbatok gayod siya sa panglingla sa yawa. O way lain mao na si Santa Maria kung atong dal-o na ang katumanan ana diri sa bagong kasabutan. Mao nga si Santa Maria mao ang babae. Niya giingon pa gyud sa Henesis 3:15 nga ang iyang kaliwat magkigbatok sa mga kaliwat pud sa bitin nga maong yawa. Ngano nga to ning gibalik lantaw sa atong tulumanon o lamdag sa kahitasan. Aron sa pagpahinumdom na to, nga duha ra gyud ni ka forces diri sa kalibutan. O ganang evil o good, mayo o dautan. Ang dala sa babae, nga ang gitumbok mao si Santa Maria, siyempre way lain. Dala niya ang goodness, kahayag sa kalibutan. O ang dala pod sa yawa, siyempre kadautan. Kadautan. Dayon ang kaliwat sa babae, iyang kisama iyang anak, mao nga itong Ginoo. Mao gihapon, makigbatok gihapon sa kadautan. Mao man to si Kristo. O ang mga kaliwat pa gyud sa maong babae nga mao na kita, no? Mga tao mao gihapon makigbatok but pasabot dili makighiusa o dili dili makigabin sa kaliwat pud sa yawa. Nganong ato ning gipahinumdom kining ato mga basic ba sa atong pagtuo. Tungod kay kini kung atong eleksyon mao ra man po na gihapon, duha ra man gyud ng galihok nga espiritu diha sa atong eleksyon. Kadautan o katarong. Unsa man ang kadautan? Kadtong mga example nga atong gipangbuhat sa atong eleksyon nga wala masubay. Wala masubay sa insakto. Katong dili mao para sa anang vote buying o kanang vote selling o unsa pa ng mga dili maayo diha sa atong eleksyon. Di ba? So, gusto ta nga ang atong mga anak nga mahimo silang maayo ug madamlag, unya dili man na makat-on ang atong mga anak kung kita mga dagko dili nato ipakita ang example, dili nato ipakita ang maayong nga example para nga ilang sundon. Tanan nga bisan unsa nga makatunan sa mga kabataan, nagdepende gyud na sa unsa may ilang makita. Nagdepende gyud na sa unsa may ilang makita. Mao na nga ang mga ginikanan ipakita gyud ang angay ipakita ngadtos mga anak kay mao man na ilang sundon. Mao nga kon ang ginikanan dili mo pakita sa unsay insakto, ang dili maayo mo ipakita, mao nga unsaon nato pag-expect, unsaon nato paglaom nga ang atong mga anak mamahimo pong maayo kung kita mga ginikanan o kita mga dagko dili nato ipakita sa atong mga anak o dili nato ipakita sa atong mga katawhan ang example. Kadtong gipakita sa atong Ginoong Hesukristo, mao man to ang example. Mao bitaw nga magkristyano ta. Kay si Kristo mo ay atong example.
Unya si Kristo giunsa man to niya ang iyang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang iyang kinabuhi mao gyud tong kinabuhi sa pagsunod sa mando o kagustuhan sa Amahan nga mao ang Dios, ang Dios Amahan. Mao na ang iya galitang gitubos. Then gitudluan pag yun unsaon pagsunod sa iyang mga lakang, no? Ang pagsunod sa iyang mga lakang maora pod ang pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Kaya ang iyang mga pagtulunan maora man pod ang mga pagtulunan sa Amahan. Nya mo ingon siguro mo nga unya veritas pang pagtuo man na nya lahi man ang atong eleksyon pang kalibutan man na. Ang kalibutan. Naagyapon na ikalambigitan. Nga naman. Kay kining kalibutan, iya man ni sa Diyos. Oh. Ang Diyos may gahimo aning kalibutan. So, dapat magpakisayod mapunta niya unsay atong buhaton diri. Dili man ni kay kita rin magbuot unsay atong buhaton. Kinahanglan man tagiya mo bitaw tungtulo man nun lamdag sa kahitasan. Kay ang lamdag sa kahitasan mao man na ang mugiya nato saon pagpuyo ni ining kalibutan, oh, nga iya sa kahitasan. Mao na nga na magsige tag pangandoy og maayong pangagamhanan og unya ipadayon ra gihapon nato ang mga dili maayo nga sistema diha sa atong bugnong lugay non o eleksyon. Na ako wa gyud koy lain nga ibalik-balik ninyo og pahimugat ba. Sayon ra man ni og boto na hunaon nga unsaon nato nga ang lamdag gyud sa kahitasan mao gyud atong masubay. Na kung kita masinulundon sa Dios og sa iyang gihimong teacher, gihimo niyang magtutudlo diri sa kalibutan. Si Kristo diri na dahil nagpili po siya og iyang mga alalay moto mga apostoles kay organisasyon guning iyang simbahan ay kining iyang gingharian diri sa yuta. No? Kung ang gobyerno sa tao organisasyon pod na mga opisyalis, ang gingharian po sa Diyos nga mao ng simbahan ingon na organisasyon na apoy mga lideres. Unya kining duha magtimbayayungay magirunta ni. Mao bitaw kana galing giingon nila separation between the church and state. Dili gyud na siya kana bang gitawag na kanang hingpit. Dili gyud ta makaingon nga kanang separation between the church and state nga hingpit. Ang separation diha lang sa pagdumala. Pero dili na buot ipasabot nga ang pangagamhanan nga tawhanon iyang supakon ang pangagamhanan sa Dios. Now, mahimo sa tao nga iyang supakon ang pangagamhanan sa Dios. Okay, naaman separate lagi ang pagdumala. Pero dili na maayo nga hulagway sa usa ka pangagamhanan. Imagine God nga ang pangagamhanang katawhanon na nahimo lang na tungod sa pagtugot sa Dios. Tungod sa pagtugot sa Dios. Na man ang mabasa na to masabot sa Biblia nga ang pangagamhanang tawhanon natukod lang na gumikan sa pagtugot sa Dios. Bot pasabot, kung wala mo tugot ang Dios, wala tay pangagamhanang tawhanon. No? Naana sa Roma kapitulo 13, bersikulo 1 ngadto sa 7. Nga ipatahod ang pangagamhanang tawhanon kay wala kuno pangagamhanang tawhanon nga nahimutang o sana natukod kung wala itugot sa Dios. Napagali mga translation nga giingon ana gyud pag-translate gitukod sa Dios. Nga daw ang Dios ra poy kana bang nagbuot nga matukod ni. Pero ang buot ipasabot ana pagtugot na sa Dios.
Kay huna-huna man na sa tao nga iyang gitugtan, nganong gitugtan sa Dios tungod kay ang ano man nagtuo man ang Dios nga ang tao doon na pud siya mahimo. Doon na siya mahimo. But pasabot doon na siya ikatampo sa kagustuhan o sa himaya o kung sa'y gusto sa Dios. Mo bitaw nga na sa Proverbio 16:7 kung wa ko malimot nga nag-ingon diha, when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Nga kung ang buhat kuno sa tao makapahimuot sa Ginoo, mahimo niya nga ang iyang mga kaaway makighiusa na kaniya. So naadi ay buhat sa tao o paagi sa tao nga bisag paagi lang na sa tao pero makapahimuot sa Dios kay makapatungha manggali gihapon og kahusay o kalinaw ang huna-huna lang sa tao kung kini kahimutan sa Dios. Di ba? Mao na nga naman sa ato pa gitugtan sa Dios ang pangagamahan ng tawhanon kay makapahimaya gihapon niya, makapahimuot gihapon niya kung kini kahimutan sa Dios. Mo nang nahinumdum dayon ta, no? Nahinumdum dayon ta sa kadto bang usa ka emperador nga dito sa Alemania niadto nga si King Henry Emperador Henry. Emperor Henry dito sa Alemania nga usa siya ka emperador pero iya yung gipahimutan ang Dios sa iyang pagka-emperador. But pasabot diha sa iyang pagdumala ingon nga emperador, iyang gipasubay sa unsay pagmando pod o pangagamhanan sa Dios. Unsa man ang pangagamhanan sa Dios? Kanang pangagamhanan diha sa simbahan, kanang mga pagtulunan diya sa simbahan, wala gyud na niya supaka. In fact, hingtabang pagali hinuon siya sa kana bang krusada sa simbahan. Unya, nganong ingon ana man ang iyang pagka pangulo, iyang pagka emperador, tungod kay matod pa niya ingon siya nga temporal power was given by God for the good of the people. Ang temporaryo kuno nga gahom gihatag sa Dios, magpasabot gihatag sa Dios sa tao para sa kaayuhan sa katawhan. So mo na niya atong giingon ba nga gitugot sa Dios ang pangagamahan ng tawhanon para sa kaayuhan sa katawhan. Mo nang doon na tayo pangagamahan ng tawhanon. Mo bitaw na ingon si Kristo diya sa Ebanghelyo nga ihatag ang sa Dios ang iya sa Dios o ang sa emperador ang iya sa emperador. Bot pasabot, mubayad po tag buwis. Kaya aron doon na po magamit nga sa lapi ang atong pangagamahanan nga tawhanon para diha magamit sa pag dumala po diha nga sa tawhanong pangagamahanan. Pero ang nahitabo god ang pamaagi sa tawhanong pangagamahanan magbuot ra man siya iya dili man siya magpakisayod og unsay giya nga gikan sa Dios. Ang instruction sa Dios kanibang gihisgutan sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan. Dili man pod magpalamdag sa kahitasan ang pangagamahan ng tawhanon. Kay ngano man tungod sa iyang gahom magpaturatoy naman siya sa iyang gusto. Magpaturatoy naman siya. Dili naman siya mulingi sa pagkamao, abot pasabot, di naman siya muhangad sa Dios. Nga ang Dios mo man untay gatugot. Sa laktod, mo man untay nagbuot nganong matukod ning pangagamahanan pod nga tawhanon. Di ba? Nga ang tumong unta sa Dios nga iyang gitugtan ang pangagamahan ng tawhanon para mo alayon, mo serbisyo, but pasabot mo pahimaya, mo pagluripay gihapon niya. Nakaron kung dili
sundon ang instruction sa Dios but pasabot o kana ra pong gitudlo sa iyang simbahan, mga gamahanan sa Dios diri sa yuta, yung simbahan may yang gitahasan, pagpanglakaw, iwali ang mayong balita. Kay kaning mayong balita nga gitudlo sa simbahan, mao man ni ang giya. Oh. Ang specific yung kaayo nga giya o kahibalo sa simbahan mao kanang kinabuhing kalagnon espirituhanon sa mga tao. Oh. Ang gobyerno sa tao gibuot sa Dios nga ana-ana kay ang iya pong specific function pod kana pong kaayuhan sa katawhan nga ani apa diri sa kalibutan. Ito pa material. Unya ang tao mao man na lawas og kalag. Una ay kalag ang tao. So but pasabot ko ng usa ka siya na kandidato o usa ka politiko, tan-aw nimo ng duha. Kalagnon nga kinabuhi sa tao. Nakaron kung ang imong lantawon kana rang lawaston nga kinabuhi sa tao mo nang iyong ka nga makahatag lang kog kwarta ana nila o kung ibaligya nila ilang buto makatabang na ko nila. O mahimong makatabang ka pero ang pangutana sa kalag niya anang tawhana makatabang ka kanang imong gipalit sa kanang gipalit nimo nga buto sa tao makatabang ka na. So mao na ilang taon kanang duha. Mao bitaw nag-ingon diha sa Ebanghelyo, nag-ingon si Kristo, ang tao dili buhion sa pan lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. But pasabot i-apil gyud nato ang Dios. So mao na nga ang maayo nga usa ka kandidato, maayo nga mahimong modumala sa atong katilingban, kana gyung maghuna-huna sa kaayuhan sa tao sa kinabuhing espirituhanon o kalagnon sa tao o kanang lawas nun. Ipadayon na to ni ugma, no? Ug unsa kaayo ni, no? Unsaon na to gyud. Atong tagaag, di lang kay, no? Ato ra ni pahinumdum ra man ni nato. Labi nagkahibalo na ta, no? Ug wa pa kahibalo, so mao pa ni paghibalo na to. So wa naman tayo igong panahon, ugma na pud ta, no? By the way, no, kining atong tulumanon sa lamdag sa kahitasan, taman rabya ni karong Mayo, no? Di pa ta ka-determine agya aning brownout. Kay ma-extend mo po ni kung mag-brownout, sige, no? Matulungan niya atong oras, no? Tama na ni karong Mayo kay ang atong sponsor, dili man po niya kaya og hangtod sa hangtod. No? Muna nga, tama ratas Mayo og katong gusto mo sponsor ani nga ipadayon ni duula lang ko ninyo din diripod sa istasyon para ma-arrange nato na kung gusto ninyo mapadayon ni nga tulumanon. Okay, so wa naman tayo igong panahon ugma na pod sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo Monsignor Severo Caermario banas mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Espiritu Ilumba o Danilo Lord. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo,
Alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981